Usa ka kilong gituang nga Shabu ang nasakmit sa gipahigaw nga bypass operation sa mga sakop sa Station 1 sa Mandaue City Police Office pasado alas 2 kaganihang kadlawon. Si Chona Carion sa report. Nagtingkagol na karon sa Station 1 Detention Cell sa Dakmen sa Mandaue ang 29 anyos nga si Nino Aguilar de Velos mulupyo sa Happy Valley, Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo. Gihulagboy sa kapulisan nga high value target si de Velos kinsa nagpailang nga usa ka tattoo artist. Mati ni Police Major Ramil Morpos ang hepe sa Station 1 ang pagkasikop sa suspect resulta sa mga interogasyon sa una nilang dinakpan kung asa ang ilang tinubdan sa gidiling drogas. Mao nga napahigayon ang bypass operation sa Barangay Guadalupe. Usa ni siya sa nga na-identify nato during na sa pag-arrest nato atong mga kauban niya. What is your connection sa So kana ato nang susihon atong palawom ta sa atong investigasyon kay dako mo pagtuo nga konektado na siya sa sindikato diri nga nag-operate sa Cebu. Si de Velos sa iyang bahin miingon nga igo ra siyang bilinan sa Shabu ug bayaran siya og 3,000 hangtod 5,000 pesos. Giingong napugo siya paghimo niini aron dunay ikabuhi sa iyang 7 ka mga anak. Bilin naman na siya. Ha? Bilin lang. Ilang na inyo? Gagmay na ako, ma'am. Ha? Gamay ra. Mga pilang gamaya? 5,000, 3,000 ra. Ang Shabong nasakmit gibanabanang mobalor og 6.8 million pesos. Uban ni Edward Tubilan, Chona Carion, Balitang Bisdak.